Sa mulingi gamayutin. So what's up guys, karon nga jogging na pauban ako si Bart opo kayo og si Kuan si Miyot og si Jeric Dawson. So karon na namis po lakaw mi kay si Miyot kay natakil po ko na siya. So yatoy pila ko kasi man na vlog karon ra kay tos kadlawon mi mag-jogging na mi balik mamuntaj na ko dito kay mangagi pa mi kuan manaka pa mi buntod. Dito anong sa kaunon dito hey ato na 7 kil ato mi dito magtangas mi dito kung di makaya maglakaw na lang mi para karon mo gibuhat maglakaw mi ba pupunta siya lang ko dito kita po niya kaya tabday. So nibalik na ko guys doon lang kami sa kuan saan City Hall doon lang kami kita mo mga muntad ng piste kapoy pa ito dagandaga kong maayo ito simutan ko mga pugi mga bagay na sila kita ka na pa-break ka titrik ka sa akin ang bukang bayot na bayot dara tagi party ay humahabol kaya sa doon lang kayo guys, dito lang kayo doon sa mga mo kung montage pinadagan-dagan lindot para sa content mo sa kapisyo sa mga content creator at imanin na ninyo kapoy kadigan-dagan kaya doon lang kami sunungan na ito itong montage sunungan na say okay basta mag-experiment ako mga transition dito sa Kuan City Hall. Sorry kayong lightning ba't kayong mga pusti dito ba't kayong mga pusti dito bay lahat kayong mga sabat asikol. So sakto na dito akong decision din na dito ko mag-gaming kapoy ka-edit. So karon na magbuhat ang karon short film basta na-inspire mi sa Adobe Studio ba para magbuhat og mga kuan unspoken rules season 1 matahard kay na 2019 man ron 2020 season 2 2021 to season 3. So na sila layo na kay sila guys. So are montage ta balik, let's go. Namin sa City Hall na so dumi adradyo ni perfect na ni hayag na. So namin sa City Hall karon kay wala so abot na mi nagibart awit sa ang amount kani nga biskan na daghan na kinig na agi no sige ni bagay diri are may magduwa ta na pero karulo chuya para wala na kay magbagay. So aso ko gibot ako kalugong mo naunsa ka man heart naunsa ka man ha walay gasunod ato na to dito magta ato to pabuton kay kaya tabta dugay kay mo kaya ito ring la chuy kila ito kaya ta lagi
Tayo na mga bangit. Dugi kay Bart eh. Dugi kay Bart. Kung daw 40. So nibalik na ako kay nya sige Bart wala pa dyan naman nakita ang ganyan kami. Alas 5 kami dire nya. Karon alas 5 Japon. So Gibard wala dyan naman nakita ano kay nihunong mo to siya dito sa kuan. Isulian, tubil. Gasolina. Tobil siya. Tubil. Ikapoy na. Oso jud kulog sa kuya tagnong si buong. Na namin dire kay nag-uwan mga Galo lago to sa kon isulinan. ato nang video ron kay Makaraw kayo. de. Nagagmay Kami si lang. order ko, iba ni rin. Dalo lang. Ya tignon sa bang liba ko dalo. Adi lagi mi. Basing Kuha ba ka na? Magzumba. Zumba. Zumba sa kwarto. Ate sa mo kung ginagawa sa dyan na. Malay to kaniya na si alas 5 pa mi diri nya. Magyat Karon ka lungag. Kapit na size. Hapit na alas 6 ron. Bidyohan sana natong kabasket eh. Kay lami kila gauwan ba? Yung basket. Oh. Pambi ka na ko announcer. Announcer. Oh. Oh. Dara. Number 2. Uy. To bulay. Okay. Oh. Then they during the ball. Uy. Oh. Uy. Amazing. Pass Oh, by ay. 21 ambot na si pangalan na. Oh. Ay. Medium. Pass to forward. Pass break na tapal na. Abong ka. Wow, nasud. Nasud sa usa. Ni gawas. Amazing. Kaya siguro mun ko sa. Sige Bart, wa pag yun. Asa na ko tong amaw. Ayun. Uy. Hindi na mamadali. Pass to number 11 na check upan sa Gapuwa. Forward pass break. Tag sa Gagre. Ni Itcha ni pasab yun. Oh, bundak pod. Slide pa lang na para na para. Itcha sa do. Ubong ka. Sungay eh. Andog ko badi murag ibang duwa. Dan ba? So ba, mo na nibalik sa mga uwan. Talaga. Ang usa nanungay mong usagod mong nibalik ang uwan nanungay. May watay ay na di box na bugo o di box Oh, ko. wal. Nami karon sa Tubangan sa City Hall kay ipaparangay wi. Ato nang nanam di ipon. Ano? Nang di ipon anong guwan man. Batuan ako diri da. Tawa tuan ko. Balaya kumbaga ka. Tuan ako. Kanya na lang kay balik lang ako kay uwan na kay. Kidat-kidlat ni. So nibalik na ako kay nibalik na kami pisto. To na ini dito nang Ay magwawala. sige Bart dito kaya taning keyboard yo sa utong amaw. Kalog mo gadungan ta padung diri niya ay dito ba tong si gasolinahan ba? Talagang unta ka tani ni Golero. Patay na nakay sakay agi na to ani. Ulit itag piso-piso. Kaya na di sige Bart lagi tag na bang asa ka to ni uli siguro to sa. Dito manglunay dito tulog anan gid. Unsa na oras ari? Ha? 51. Ha? Okay. Kinsa? Deo, ada. Kinsa ni Bart? Uli ka pernah uli dito siya eh. Laro kayo. Una mo ni Gasolinahan ako tobil talaga. pakubil sa siya dito. Alas 6 na ron. Alas 6 na ron pero unsa oras ari kaya tatay. Size 4. Tres 4 na. Wala pa may ngadto. Kasi nakas mo ng ball na. Wala ka choy sa rainbow. Oh, rainbow. Wala ka choy sa rainbow. Oh, choy ka rainbow rik. Lo kaya ta jiri ka rainbow. Sa mulingi gamayutin. So, yan ang uli na balik ko. Si Mio dagana jug shake sa buang kaya talay. Mamayo Oo. tay. Okay, pakabigay. Nari bayot nga babay paum ta. Tukata sa Cristel. Dagana shake sa buong pero to idula sa bulog. Signan na yun mo. Sige yo gitu ba. Pilang to ka buok. Ya jiri ko. Po. Ayo tugnaw sa buong chicks boy kay ba. Nya karon mo sa wala na ko. Wala na ko mo gibard kay. Tukang Cristel wi. Klaro kay ni uli to. Tukang Cristel kalit. Duwa kay teleport. Gamit niya ang kuan ni Naruto, yung teleport niya. Amsto. Mo teleport sa mi, lait tawa. Lait kita. 1 2 3 go. Oh, di ba naabot na may diri dali ra kayo. Buwang mo na sakong humagi. Amo na sa kanal diri ba nga. So, sige Bart, wala na ko igna mo kay. Mo na jud mo sa shot pa din ni Bart uli siya. Ano may gibiyaan.
Sige, miguhat mo dyan sa city hall niya. Wala ka nito nga. Woo! Mark! Kaya sa po. Lok, yun ito lang ako sa buka nga. Na, so kapit na may abot nun na namin sa padaw namin sa welcome barangay po. Kapit na may puok na. Doon na ganito na nang. So, karon gina namin sa puok. Kay mangita na may bayot ay. Yun ka ba? Karon si Ralph kay gibalay sila yun. Ha? Ralph, gibalay sila. Wala na kay Ralph diyan. Nana sa Mambaling. Ay, Mambaling ba to? Layo kayo ila. Wala na siya ni balik na rin. Wala na. Palayas mo siya. Okay. Papasa siya ni Puyo. Nikating man siya, nikating. Papasa mo siya ni Puyo. Ato siguro ya papa. Nikating man siya kay. Kuy giyati niya, yati palayas mo siya to yati niya. Sunod mo siya. Awan na. Layas ad. Yan mamay ka palayas. Dili. Ya tita. Ya tita ra may nakuha sila gud. Aw. Kaya lagi. Wala na may lakaw mo. Pero nga ito was. Ano ba ni pan? Durom to. Dudok ko sa Facebook. Sige mi isin Puyo. Tung katong daghan kita dira ba tong kita yukan ta. Ang anggit, mga nanira. Ah, mga diri lang dyan. Diri. Nangero, taka diri. Nagjaktol. Pag Pasko kay kuan kay kanang init kay karon nga wala na Pasko tugnaw nun kayo nun. Bali nga, bali. Bali na utok sa panahon. Meron na rin puok. Kaya tadali na mabuta. Ito kay biyasong ba? Sino kaya? Hot kayo, hot. Hot pamiyot kay kahukan po. Mga kay chicks. Ay picture ba kaya tapos tayo mo artista mo. Mga padayon tayo nitong vlog may nanarata tayo yung picture na to. Picture lang mo. Yang rupa mo 1K. 1K bash. Ito na lang basher tayo. Ito ipat yun kuno niya. Ay. Ito nga mo to eh. Sige, pangana to. Limo ko katong basher ako. So, ni Kwan, sa gagok sa YouTube ni Kwan. Oh, ni comment. Ang basher ako ni Ayu, mga basher way Ayu. Mambar way lingaw pa pag video sa mga inyo ay magsuya. Oh, din. Sige sa atong pangan kay Milvin, itong ang profile kay Jollibee. Ang Takyo na sa Jollibee. di na may nag Jollibee. Makdo na mo, makdo. Gra, dili breed mo na itong na-trending it. Pero na ka, dili breed ka na, dili breed. Mo na, dili breed. Ano man? Trending na itong bituran sa taga po. Di dra shiro. Ay. Dili breed. Dili na breed, kundi pana.